Formal nang giinagurahan gahapong adlaw sa Barangay Cayaga ang 17 million pesos nga 3-story building nga Kabakan District Jail. Ang ceremonial cutting of ribbon ug blessing sa nisgutang District Jail gipangunahan ni Governor Nancy Catamco, Regional Director sa Bureau of Jail Management Regional Office, Jail Senior Superintendent Simeon Duloho Jr. Ang maong pasilidad anay 12 ka selda, lakip na ang roof deck ug anaay kapasidad nga maka-cater ug hangtod sa 150 ka mga pinereso gikan sa munisipyo sa Matalam, Mlang, Kabakan ug Carmen. Sa mensahe ni Governor Nancy Catamco, mipaabot siya sa iyang kalipay ngadto sa lokal nga panggamhanan sa Kabakan sa laing proyekto nga nadawat sa munisipyo gikan sa BJMP National. Dugang pa sa gobernadora nga giproseso na karon sa iyang buhatan ang hangyo sa BJMP Kabakan alang sa pagpantindog ug dugang mga pasilidad kung asa lakip na ang kusina, barracks ug admin building. Gipasiugda usab niini ang importansya sa nasangpit nga pasilidad ilabi na sa mga person deprived of liberty o PDL. Nagpaabot usab ug pagpasalamat si BJMP 12 Regional Director Jail Senior Superintendent Duloho sa kooperasyon sa mga lokal nga opisyal sa probinsya ug sa paghatag usab sa LGU Kabakan og 1000 square meter nga yuta diin gitukod ang maong pasilidad. Gikan sa Kabakan North, Cotabato, kini si Ronda Patrol 25, Renel Baro Perfas para sa Ronda News.